Kapitan sa usa sa mga barangay sa Dakbayan sa Sugbo ang gisikop. Human magatubang og kasong estafa. Pasadaw alas 2 gahapon sa hapon, giserve sa mga personnel sa Lapu-Lapu City Police ang warrant of arrest batok sa 57 anyos nga barangay kapitan sa usa sa mga barangay sa Cebu City. Sa gipuy-an ini diha sa barang Purok Balanghoy, barangay Gunob. Matod ni Police Lieutenant Colonel Christian Torres, ang spokesperson sa Lapu-Lapu City Police, nga ang naasoy kapitan sa barangay giilang nga top 1 most wanted sa talaan sa Police Station 3. Nakapiyansa raw sab dayon kagahapon sa hapon ang barangay kapitan. Sa pagkutlo nining balita, gipugnan lang una ang iyang pangalan sa RTV Balita Misdak samtang wa pa makuhai sa iyang habig. Based sa parameters sa DIDM na mo nga matag siya nga most wanted if multiple iyang kaso. Nakita dito sa system na to sa i-warrant nga na siya previous nga kaso ng mga estafa gihapon. Though nakapiyansa na siya pero dagan-dagan gito yung kasong estafa.